Diya. No, di ay mga nikatag karon. Pero again ha, kuan lang disclaimer lang mga kaigsunan. Wa ni may bawig kinsay pasiugda. Unya gipasa-pasa ni mga higala diya sa mga group chat. Ang uban ani gi-post pa diya sa Facebook. So sa amo may higala di kakita gi-post na mo ni kay baka costa kuan. Ang ato aning hibo karon mga kaigsunan, mao ang pagpahimangno ngadto sa mga ginikanan, no? Nga pahimangnuan ang ilang mga anak nga di magkumpiyansa, at the same time dili magpanik. No, kay kani mga higala, sigurado ko nakaabot na kini mga higala diha sa tubangan sa atong kapulisan. Og imarusab mga higala di lang magtinanga-tanga ang atong mga nagdumala sa mga eskwelahan. Hinaot nga ilan na ni mga higala ang nasayran. Kay abi nimo, dako mga higala atong paningkamot unta. No, dito mga higala sa Elizalde National High School nga ato silang mahinabi mga igsoon, pero di gyud sila may higala magpa-interview. So far, wa pa ko'y nadungog media mga higala nga naika-interview mga kaigsunan. I don't know siguro, no, with the regional spokesperson in the person mga higala of Hinilito Dudong Atilio nga napoy uban magreklamo na to mga kaubanan nga anay uban mo ingon nga tubagon man may. Nasay mo ingon mga higala nga di man mi tubagon. Rodel Pascua, good morning idol. Sa Rodel, gikan ko paminaw kang Attorney Rupil. Balhin ko diri nimo sa imo ni Attorney Rupil makalingaw. Salamat kayo ha. It's an honor nga matandi ta ninyo anang mga karaan may galag manggiitang mga komentarista. Ako mga higala di si boss una, no? Ang usa mga higala patay na, no? Ang mga manggiitang komentarista, no? Yan ako'y parente diha sa una. Sa una, patay na sad to. Pusil to mga higala dito sa Lapu-Lapu to. No, si Agaw Ray Cortez, no, dako kay tingog tohana mga higala. Kuanto kining wasa to gikadlukan. Lahi sa to siyang tirada. Pero di may parehag tirada to ha. Lahi sa to iya. Of course kung higala di si Super Bob. Kato akong migo nga sigig puti. Pati brief puti. Asa na kato siya nagsibya karon? Gitugtan ba kato sa Ginoo nga makasibya ba kato akong amigo? No, si Super Bob Nalsaro. Inigadto mga higalag Manila. Sige mga higalag panghagad. Taranil. Asa man ta Sir Bob? Magsyata. Alas 7:24 na mga higalang tagna subag panagubanuban. Insa Bangkori maayong buntag. Again, no, aton ta mga higalang hatagag pagtagad kining mga panghitabo sa eskwelahan karon gumikan kay makasubo, gumikan mga igsoon katuwa ding dito sa Aklan. Although college instructor to ba yung gisumbag ko no estudyante gyapon, no? Patay na. Kuratan gani ko mga higala kay abi na sus Ginoo ko. Simba ko naman in taon. Abi na gutong diri ba? Pero dili lahi. Katong dito sa Aklan. Nasigundahan sad mga higala. No, diri pang hitabo sa may Mako Davao de Oro. Kun diin mga higala, usa ka maestro gitabangan og wagigsuon. No, mao ni karon ang isyu. Gumikan kay wa kay madungog mga higala sa eskwelahan. Ug ang nakaariglo na ba kahani? Basin sa inyong husay diya, si Sir Pay nangayog pasaylo. Ha? Basig ang maestro Pay nangayog pasaylo, may galang adtos mga bata. Nga mo'y ni kulata niya. Bullseye! Og ako mga higalay, kabanay sa maestro? O basta pagtanaw na ko may galang nga naanay, mga higalay, discernment ng mga bata. Kasuhan, oy! Ay! Kasuhan! Bullseye! May gani kay kasuhan ra. Di ba aron mo tagam magakaigsunan? Magina gud na unsa na may gala, unsa na ka kuan karon, unsa na ka di basta-basta mga estudyante karon. Mao na mga higalay mo kulata og maestro. Bullseye. No? I mean, bisan mga higala the other way around, wala mangyoy maayo ana. For example, wasa ko mo ingon nga okay lang kung ang maestro may mukulata sa estudyante. Di sad na mao. No? Both are wrong mga kaigsunan. Mali sad na siya. Pero labaw na yung mali may gala kung ang estudyante mao na mukulatag maestro mga kaigsunan. Bullseye. Unya kini karon, although yaga-yaga ra ning uban mga higala, pero nakakusab ni og kuan ba kanabang somehow may gala ang mga maestro karon naghuna-huna sad nga bitaw no. Basidig mahitabo sa ato
No? Basig mahitabo sa tuwa, di ta kumpiyansa. Mo ni mga higala nga, doon na mga memes diya sa social media nga, doon ay maestro nga nagtakin na may galang sundang, o nagdana may gala og baril, sa diyang paingon na sila may gala sa eskwelahan, kay di lagi kumpiyansa, kay basin og kulatahon sila estudyante. Anak kagang laki mga higala. Estudyante sa una kay suguon raman intawon ta may galag papunit o mga dahon kay mito. Suguon raman intawon ta mga higala sa teacher og panilhig. Karon ang estudyante karon mga higala maunay mangulata di na madigid basta-basta. Sa una ang among mga sampot kini ako ang sampot may nanipis dala ni bay. Nanipis dala ni bay. Sige bunalan og ratan. Anong uway gani? Nanipis dala ni. Sige mabunalan og ratan mga igsoon kinahon dalonggan wa na sige ni mabira. Pero karon di basta-basta. Nan, ato ni mga igalang gipaabot, no? Hinaot nga Gab na nakakuha ba kag number ni kuan sa DepEd 11 na Sir Dodong Atilio? Di makontak. Ano problema kay mo sa problema sa ubang media basig taga Davao ra pud na motobag siya. Kabalo, no? Kung basin og pilion lang ba kung mga GMA mga nga nadali ra ka natubagon, no? Pero kung mga mayukbok may galang istasyon mga sama na to diri basig lisod mo, no? Basin lang. Kaya naman to reklamo sa ako may galang di lagi mo tubag si sir nako ako kay baoy. O mas ko nagbantay-bantay ang iyang cellphone, no? Ako kay baog yun, no? Kay sa ko naibaw anto dito ko sa una sa napagog Super Radio Davao, mutubag ba na? Diretso. Ako, abit lo, basi di na dahil na maunang number karon Gab, no? Atong hatagan lang siya og benefit of the doubt. Pero as much as possible, gusto ta makadungog. Unsa ba mga igalay, ikasultis DepEd ani, labi na diri mga igala sa tong rehiyon, o kaha, para na sa uban mga kaigsuunan, no? Aron may gala nga naamang mga doon na mga igalay, mga maestra nga nakadawat na di ay, og mga hulga sa ilang mga estudyante sa kaniadto pa mga kaigsuunan. Na ay kauban natos buhat mga igala ang iyang kining paryente tuwa nagtrabaho sa Kalinan Davao. Maabot ra ba tong signal diya? Abi nimo? Giingnan siya may igala sa estudyante. Ayaw kabalaka, sir. Kay pipila na lang kaadlaw nga imo kong badlongon. Kay lub nga na kog bala ang imong lawas. O kana, maayo bagod na? Maayo bagod na siya mga kaigsunan. Unsay kuan ani? Unsay diskarte anis DepEd karong mga panahona. No? Alas 7:29 na mga igalang dagnas buntag samtang diri karos dakbayan sa Davao dunay mga nikatag nga mga mensahe mao ni matud pa mga igala maghanda na kayong lahat at inyong paaralan na ang susunod naming target. No? Nagkalat na ang aming grupo kaya mag-ingat kayong lahat, asahan na niyong may mababaril. Delikado na masasaksak at na mga estudyante sa iba't ibang seksyon na mawawalan kuno ng buhay simbako. Muna gipnay mga gimensyon niya dire Tagum National Trade School o muna mga dagko mga igala nga mga dagkong high school dire sa Tagum, no? Tagum National Trade School o Tagum City National High School. So kana mga igala, no, tinuod man na o dili na mga gipakatag, it could be pagpanghulga lang, pagpanghadlok lang, no? Pero di ta kumpiyansa, di lang ta palabing kumpiyansa kay basin mga igalag. Sa palabi na itong kumpiyansa, nakapabor na sila. No, dapat hugot yun, dapat ka ng inyuhang gisugdan diha, nga abli-ablig bag, check up before mo sulod, dapat dili na ningas kugon. No? Kay kung maayo lang na sa sugod, pagkataon-taon bawang isyu mawasad na. No, magmata na lang mo morning, di na mo kapanagang kay nahitabo na di ay. So kung unsa man ang inyong gipatuman diha, ang istrikto may gala nga pagpasulod sa mga kining mga estudyante, kinahanglan nga magpadayon na siya. Dili pwede nga maayo lang na sa sinugdanan pagka laayon na mo inyo nang usbon. No? Inyo nang wagtangon. Dapat magpabili na makanunayo na mga katropa.